Lalay o panag-higugmaay nga mao nakita sa kamatayon. Puno sa pagsalig nga ang Dios kanunay nagpahinumdom sa mga kaayuhan nga atong nabuo ug nagpasaylo sa atong mga sala. Muhamuyo kita sa Dios nga iya untang agapon sa Teresita magsunulog angat ngadto sa iyang kaugalingon. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluy ug luwasa kami, Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imong kaluy ug luwasa kami, Ginoo. Magampo kita. O Ginoo among Dios, ang matayon sa among igsoon nga sa among tawhanong kahimtang ug sa kamubo sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili maoy katapusan ug wala kini maglupti sa mga bukos nga imong gihimo dinhi sa among kinabuhi. Nakilambit kami sa pagtuo sa mga disipulo sa imong anak ug sa paglaom sa anak sa mga anak sa Dios. Ipadanag dinhi kanamo ang kahayag sa pagabanhaw ni Kristo niining panahon sa pagsunod. Amen. Ikot kita o gatong suminawan ng mga pagkakas. Tinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, apostol ngadto sa mga taga-Korinto. Nasayop kita nga inig katunas nga niining atong yutayong puloy-anan na mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios o puloy-anan dito sa langit, usa ka puloy-anan na walay katapusan, ug siya gayud ang nagbuhat. Usa, kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita, nasamtang aniya kita nining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo, o palabihon nato, nga mamiya kita sa atong puloy-anan, niining lawasa, o mamuyo uban sa Ginoo. Apan, labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan, nga moatubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo daotan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag, ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo ang kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Busa wala ako'y kahadlukan. Ang Ginoo mo'y akong dalangpanan, busa kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo ay akong kahayag ug akong kaluwasan. Usa lamang kabutang, nagipangayo ko sa Ginoo, nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi, sa pagpamalandong sa iyang kaayo, ug sa pagpakiguban kaniya diha sa iyang templo. Ang Ginoo ay akong kahayag ug akong kaluwasan. Pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, o kagakas kami sa pagtuman sa imong mahal.
kasuguan, ang mga pulong mo, O Ginoo, magligolon ta. Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaman ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinud. Pag-andam kamo bisan unsay mudangat, baksi hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dagputi ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga naghulat, sa pagpalig sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inig abot niya, inig tuktok ang dayon nilang pultahan. Bulahan katong mga sulugoon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nag-andam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya ug bulahan sila kung hikatlagaan niya nga andam, bisan kung abot siya sa tungang gabi o sa kadlawon man. O timan-i kini ninyo, ibaluoy nga pagbantay karon sa maabot ang kawatan. Ang kawatan, dili gayud siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Musa niyo sa Ginoo. Mayaman ikaw, O Kristo. Lingkod, alam sa buong kamalandong. Usab kita sa kaduhang gabi sa serbisyo sa atong ginikanan sa iyang pag puyo ning kalibutana. Nipanaw na siya pero sa kinabuhi nga isip kita mga binunyagan dako og paglaom nga gihatag sa Ginoo nato. Mabisan pa man tuod sa iyang pagpanaw, gumikan sa iyang kamaradyaw, sa iyang serbisyo, sa buhi pa siya. Uban sa iyang pamilya, mga anak, mga silingan. Ngadto sa pagserbisyo sa simbahan, nasayod ko nga si nanay mismo, nakuha niyang kinabuhi nga pagpangandam, samtang buhi pa siya. Kaya nasayod lang kita kung siyang kinabuhi, kung kaya siya mo simba, tag-Domingo, simba siya. So, busa na kita na to sa atong unang pagbasa na nasayod kita na dili di ay ang kalibutan nato dinhira ning kalibutan na sa tawhanon, kung dili di ay ang kamatayon di ay usa sa atong kalampusan ngadto sa atong kinabuhi sa ikaduhang kalibutan nga ato ay ang giandam ni Kristo alang kanato sa nga nagatuo nga isip binunyagan. Mga igsoon, dili na to kuan sa atong kinabuhi, labi na sa mga igsoon, mga ginikanan, mga sama nato, ngadto sa mga anak, labi na tang murimi, di alim, kita biyaan isang tuod sa atong kalisod. Bation niya po nato ang kamingaw sa kadugay, pag-uban ang kamingaw sa mga radyaw buhat sa kadyo ni Diyang pakita. Ilabi na ngadto sa mga anak ug sa mga silingan, mga igsuon nga yang tambong karon. Ang hinaot ako nga sa atong kinabuhi, isip magtotoo, isip pinayaran ni Kristo, atong huptan atong kinabuhi. Ang pagsunod, isip mga lagad diha kang Kristo, kay way lain niyang gitugon. Ang kamatayon sama usab to sa kawatan. Dili na to mibaw-an kung kanus ang importante isip pinunyagan sa ligta atong iampo sa kanunay ug atong huptan ang gugma sa atong isig katao, ang gugma ngadto sa atong mga silingan
Kaysa diin mo panahon, kung ikaw, uhaon na, andam ta kanunay, hinaot pa unta. Manindog ang tanan o atong pangayo. Natong puloy-anan atuwa sa langit. Uban sa pagtuo, pagsalig sa gahom sa iyang cross, ug ang pagkabanhaw. Murang kita nga sa atong Ginoong Kristo ug sa matag pagmuyo kita moingon. Kaluy kami Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Nabanhaw nga Ginoo sumbanan sa among kinabuhing walay katapusan, kaluy kami Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Banaad og hulagway sa among dangatan sa umaabot, kaluy kami Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Anak sa Dios nga mianhi aron pagbuntog sa sala ug sa kamatayon, kaluy kami Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Pulong sa Dios nga nagluwas kanamo sa kahadlok sa kamatayon, kaluy kami Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Ginoo nga gilansang sa krus, kitalikdan diha sa kamatayon, apan gibanhaw uban sa himaya, kaluy kami Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Ginoong Hesus malumong magbalantay nga nagahatag ug kapahulayan sa among mga kalag, hatagig walay katapusang kalinaw ang among igsuon nga si Teresita, angat kaluy kami Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Ginoong Hesus, imong panalanginan ang mga nagsubo ug nagsakit. Panalangin Tinuod natong puloy-anan atuwa sa langit, busa mag-ampong kita sa atong langitong Amahan, sumala sa gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesucristo. Amahan namo sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong ang ilang mga maayong buhat. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Magkakayang na walay pagkapalong mudan ang kaniyang angkod sa kamaturan. Ang iyang kalag ug mga kalag sa tanang matuobong nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios, makapahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang awit ang kinabuhi sa tao. Ang kinabuhi sa tao, sama sa usa ka binhi, kung halimahan pagayo, muturok kinig mo lambo, o kunyag kahantong, sama sa atong tanong, kay ilumol man sa gugma, gugma sa isikay ngon, kay ginhatong kinabuhi, kinabuhi mo sala, o sama sa kabini, sa gugma kita gipili, kay kinabuhin mililhon, bulawan ang panahon, atong yung paninguhaon, ang pagpuyo nga sulundon, atong yung paninguhaon,